Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Gretchen, 30 years old. Minyo og may anak. Taga Butuan City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak o sa iyang amahan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko kadtong kami pa sa akong uyab nga si Jojo. Nga nauyab nako sa mubo lang nga panahon. 4 months lang ni. Ingon ini ang mga panghitabo. Nagsige na taog kita-kita, Jo. Mahadlok man ko nga basin og mumabdos ko. Kaya para ba mahibaw ako mga ginikanan nga may uyab na ko. Kaya nisaad pa kung mutabang pa ko nila. Kung mabdos ka pa, hagpay ra? Ha? Sumagot. Di mabdos ka ba, kot? Salig lang gud ako. Di lagi ka mo mabdos. Yun sa gud nimo pagsiguro, uy, nga dili. Kay baog man ko. Amaw? Basta, di lagi ka mo mabdos. Kamaukuan ha. Salig lang na ako. Jo. Dugay ka na sa lagirong na uli, Gretchen. Kuan ma, kanang, gipa, overtime mi og 2 hours sa trabaho ma. Maong nadugay kog uli. May uyab ka na ba? Ha? Uy, wa pa ma, uy. Oh, lagi. Okay raman nang mag-uyab-uyab. Basta kay maglikay sa lang gid mo anang makasa mo. Og mo mabdo sa dili oras. Kay og muburot ka gani, putol yung mga pangandoy ninyo. Sayo mong maglaylay og bata. Magbantay og bata. Pahimos una mo sa inyong pagkadaga. Ma. Nga naman eh. Nga maglain man ako pamati matag sayo sa buntag. Kasukaon man ko bisag ko pa ko'y kikaon. Gretchen? Nagsumbong Ma? ka o punos laon. Mabdos ka ba? Ha? Ako? Mabdos? Pagilis. Kay magpa-check up ta. Ha? Unsa? Tiyaw mo na. Positive. Mabdos ka. Ingon ka kay uyab. Ngano ni mabdos ka man? Pasaylo ako, ma. Kinsa ha? Kinsang amahan na? Patubangan ako. Nganong gitago-tago man ninyo ang inyong relasyon? Unya nagtagbo-tagbo na di noon mos gawas. Mga wa mo'y batasan. Ma. Dili hilak ang gusto na kumabati ni mo, Gretchen. Paarian ng lalaki aron akong maitorya. Oo, ma. Akong inon si Jojo. Ha? Ngano ni sulti mo sab ka? Wa ko musulti. Nasakpan ko niyang nagsuka-suka. O kay nagduda man siya, mautong gipa-check up ko niya. Og positive. Susiya, uy. Nagpasakop ka man sab. Na, pwede naman tatong ipakuha. Unsa to, Jo? Ipakuha ni mo ning atong anak? O, pwede naman gud na. Di unta mahibaw ang imong mama ato. Jo, kung dili ka man manubag ani akong gidangatan, okay ra ko. Ipakataw ko ning akong anak bisan wa ka. Oh, Grace.
Pagkawa niya atayong batikon. Wapag yun siya'y utok. Kung sa gunaabot siyang utok, ngay pakuha man niya ang inyong tinuyuan. Ma, Duga na ba mong uyaban na? Ha? Nga nung murag wa ka man masuhito sa iyang kinaiya. Nihayang sabi ay ka sa tao, nga wa ka masuhito, Gretchen. nakaila na magkukuniya, ma. 4 months na good me. Ginoo ko. 4 months pa lang mo? Unya nihayang ka na? Ha, Gretchen? Mubo lang nga panahon mi nagkauyab si Jojo nga amahan sa akong anak. 4 months lang mi, og nagbunga na dayon ang among relasyon. Nabuntis ko. Apan wa ko magdahom, nga ingnon lang day ko niyang ipakuha. Naguol ko. Apan gisunod ko kung unsay husto. Gipakataw ko ang akong anak. Hinuon sa akong pagpanganak, nisuporta man ay iyang igsuon nga tuwa sa abroad. Apan wa na gyud ko makig-uli niya. Hangtod nga dihang nag 5 years old ang akong anak. Wa ko damha nga ikaila-ila ko pa ang usa ka lalaki nga nakadawat sa akong gidangatan. Siya si Tonton. O gidawat ko niya maskin dunan ako'y anak. Unya? Pakasal na ta, Gretchen? Ha? Seryoso ka? Ano? Nagkomedya pagtanaw ng akong naw nga nagsulti ni mo ini? Tonton, Seryoso ko, Grets. Seryoso kung pakaslan ka. Ug dawaton ko ang imong anak, ug isipon nga ako ng kaugalingong anak. Tonton. Sige, go! Ma, Ipakita atong aman sa imong anak. Nga may mo seryoso pag yun ay nimo, bisag giguhay-guhay ka na niya. Bisag may anak ka na. ma, Butan sa stunton sa akong paminaw. Matinahoro na ako. Mong wara ko pagsupak kung magpakasal mong tonton, Gretchen. Naminiyo na di ay ka, Gretchen. ote. Kaya wa naman misay mo igsuon nga si Jojo. Kung mao, undango na sabna mo ang suporta sa bata kay naminyo ka naman sa lain. Te, Kaysa pagkatinuod sa baya, nagduha-duha na ko padayon og suporta ng bataa. Human mo ingon si Jojo nako nga nagduda siya nga dili iya ng imong anak. unsa? Sus! Asa ka ni mo gibutang imong utok kani ato babayhana ka, no? Nga nagpamabdos ka man atong lalaki ha, nga way barugalan. Ma, Ayaw pa mo gusto ng ilang suporta. Total, naalamas tonton. O pinanggamsad niya ang imong anak. Bantay man bitaw, og maggukod-gukod sila sa bata ha. ma, Kaya rin ninyo ng padakon ni tonton ang imong anak. Maong kalimti na to mga kaliwata. ma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy 10th birthday, anak. Love ni Mama. Ma, ingan si Lola ba? Di na ko papa si Papa Tuntun. Kinsab na akong papa, ma. Asa man siya? Gusto ko makakita sa kong papa, ma. Ha?
Wa ko magdahom nga makapangutana ang akong anak nako kung kinsa og asa ang iyang amahan. Sa akong kaluoy, gikontak ko ang iyang amahan aron magkasulti sila. Kay katungod man sab sa bata nga makailagid sa iyang tinuod nga amahan. Pero ako lay naluoy sa akong anak. Kay iya manggiingnan nga dili siya ang iyang amahan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pwede ko bang makasuhan ang amahan sa akong anak? Sawa niya pag-angkon sa iyang anak? Ug mismo among anak, iya pang gisultihan ini. Unsa man sad nga kaso ang ako ipasaka niya? Ikaduhang pangutana, pwede ba kong mangayo og sustento sa amahan sa akong anak? Bisan og wa kini magda sa iyang apelyido? Ikatulong pangutana, makapugos ba gihapon ko sa pagpangayo og sustento sa amahan sa akong anak? Bisan og kasado nako sa lain? Kay niundang sila sa pagsuporta sa bata, dihang naminyo ko, kay minyo na kuno ko sa lain. Ikaupat o katapusan, asa man ta pwede magpa-DNA test? Naabay DNA test nga dili lang kaayo mahal? Asa man pod, og mga pila kahana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gretchen. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner, si Dr. Rene Obra. Hello partner, I miss you. Kami gihapon ha, mga sukintig paminaw sa ako ang partner, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og problema na may punto medikal, punto legal, personal, emotional, behavioral, no? Psychological, kisa ng mga nag-agig depresyon karong mga panahon na. Please, ipadala gyud ang inyong mga suwat na ako, naapod si Dr. Obra, nga andam, maminaw, mubasa sa inyong suwat, mutubag sa inyong mga pangutana, mugiya ninyo, aning inyong mga gisagubang sa inyong mga kinabuhi, kaning atong mga gitawag nga mga suliran, mga sukintig paminaw, no? Og, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Butuan City ang ato ang letter sender karong adlaw. Ato siyang tawgon sa pangalan nga si Gretchen. But before that, atong basahon ang ato ang quote for the day nga, if a man cannot be a father to his own child, there is nothing worse than that. Tinuod yun. Because ang pinakanindot gyud nga regalo nga ato ang mabuhat sa ato ang kinabuhi, labaw na o gitagaan ta sa higayon nga mahimong ginikanan or amahan sa ato ang anak, mao ginay pinakanindot nga regalo nga ato ang mabuhat, mahatag ngadto sa ato ang mga anak, kanang magpakainahan, magpakaamahan, ug muhatag og saktong giya, no? Saktong suporta, saktong paghigugma, musupod sakto nga ehemplo para sa inyong mga bata. Kay kung di gani, ma-reflect na sa ato ang society, sa ginikanan, usahay nga nung ingon-anyo at ingon-ani ang gidangatan sa mga kabatanunan tungod kay wa nagiyahan, napasagdan lang. Diba? Punto legal, karong adlaw, ug sa ato ang drama, atong nasinati nga 4 months pa lang uyab. Si Gretchen ug si Jojo na mabdo siya, apan giingnan noon siya ini nga ipakuha. Apan gituman niya kung unsay husto. Very good. Gipakataw niya ang iyahang anak ug maayo na lang gisuportahan siya sa igsuon ni Jojo nga tuwa sa abroad. Pagka 5 years old sa iyahang anak, wa damha nga naa siya'y nakailang laing laki nga nakadawat sa iyahang gidangatan. Mao man to siya si Tonton o gipakaslan yun siya. Apan pagkahibaw sa pamilya ni Jojo nga naminyo na siya, ning undang na pud kini pagsuporta ug wa na ang kuna si Jojo nga ilahang anak. Ni Jojo ang ilahang anak rather, no? O gipaning kamutan na lang unta nilang mapadako ang iyahang anak
nga sila ra og iyahang bana, pero pagka 10 years old sa bata nangita na gyud sa tinuod niyang amahan. Iyang gipaila-ila kang Jojo apan naluoy na lang siya sa iyahang anak kay giprangkahan ni Jojo nga dili siya ang matuod niya nga amahan. Awa, sakto kayo ang ako ang word for the day o quote for the day karong mga tungod sa ato ang drama karong adlaw. Unang pagkasakit no, pamalandungon nga kibaw ka ba? Nga, kibaw man ka ba? Nga anak ba na ni mong dili? Nga nung imo magyong ingon atuon pagtratar ang batang inosente, di ba? Unang pangutana, pwede ko bang makasuhan ang amahan sa ako ang anak sa wala niya pag-angkon sa iyahang anak ug mismo among anak iya pamansad nga kaso ang akong unsa man pod no nga kaso no? Ang iyahang pwedeng ipasaka, okay? Now, pwede gid kay mo mapakasuhan kung wala gid siya gi-recognize no as a child, pwede gid tag paternity no, recognition of paternity. Pero dali namang kini natong i-prove kay I'm sure naaman jud kay mga dokumento dinha kung wa nakabutang dito sa birth certificate sa bata ang pangan sa amahan. No? Then, of course, mo demand gyud tag paternity or recognition no of paternity nga ang kuno niya ang iyahang pagkaamahan anang inyuhang anak. Now, unsa may dokumento nga ato ang ipakita kung walay birth certificate, then atong ipakita katong mga communication, mga text, mga papel, mga dokumento nga magpamatuod nga naghatag silang suporta nga nangamahan siya atong panahona, unya ni undang lang tungod kay naminyo kaglain. Unsa man Dennis Jojo na pa ni pagigugma nimo, wa man ka move on? Nganong masuko man sila na akay lain? Ay kung ina kanis Jojo hangtod karon wa ni lain pod. Unya musugot silang nailain sa Jojo nya kuman ikaw did-an ka na unsa. Dili everybody happy, dili day pwedeng ikaw pod makakita po kasi imuhang forever. Na kaning ilaha diri wa man ni puangod, wa man ni hinungdan, saam na. Di ba? Kaduhang pangutana, pwede ko bang mangayo og sustento sa amahan? Bisan og wa kini magdasi ang apelyido, pwede kaayo. Like I said before, ang balaod wa na magdepende kung ang bata gadas apelyido, wa pud na magdepende kung gi-recognize ba na or dili. Ikaw mismo inahan kibaw ka. Ikaw mismo amahan labi na sa una naggahatag mo suporta, niangkon na mo sa inyong obligasyon. No touch move na mo, di na mo kanigar. Nga, di na mo makanigar this time around. Nga, di na ni mo anak ng bataa para dili ka para maka-escape ka sa liability. Dili na maayo. Bati na, then therefore, pwede jud kang maka-file for support, no? Now, if gamito niya nga defense na, then mo file ta for paternity or recognition of paternity. Ikatulong pangutana, makapugos paghihapon ko sa pagpangayo og sustento sa amahan sa akong anak, bisan kasado na ko sa lain, kay niundang na sila sa bata, dihang naminyo ko, kay minyo na kuno ko sa lain. Okay. Now, ang relasyon sa bata o sa ginikanan lahi. Sa relasyon sa ginikanan, sa both ginikanan towards each other. No? Ang responsibilidad sa amahan o sa ginikanan ngadto sa bata, dili na magdepende kung maayo mo kuot, nagpuyo mo, nagkaminyo ba mo naminyo ba mo with each other or wala. Separate na. In fact, no, ang sustento o support child support raman na. Kaya ang relationship is between the child and the father lang man. Diba? So obligado gyud gihapon siya. Wa man mo naminyo. So, wa kay obligasyon nga makigpuyo niya. Wa sad kay obligasyon nga mapugngan or nga magpabuot nga maminyo, pwede ba kang maminyo or dili. Ang kana pong suporta, di po na pwede nga naay kondisyon. Nga okay, tagaan ti kag suporta, basta dili ka magminyo glain. Uy, di man na pwede. Kaya wa man mo'y obligasyon, di man mo minyo. Di ba? Now, ikaupat o katapusang pangutana, katapusan, no? Asa man ta pwede magpa-DNA test, nga by DNA test, na dili lang kaayo mahal, asa man pod, o pila ka na, taga-Butuan manis, no? Ato ang letter sender, si Gretchen. I think, mato ka sa pulis or sa NBI din ha, para matabangan ka o ma-assist ka for DNA test. Kaso lang, pwede ra ka maka-DNA test kung voluntary nga mo submit si Jojo og specimen
para ma-match ang DNA samples ni baby o ni Jojo para matanaw na itong iyahabag yung anak or dili. Pero kung dili gani gid siya musugot, then mo file gid tag recognition of paternity o mo requesta og court order nga ipa-DNA test mo. So kinahanglan ka diring dapita og file sa abogado. Kaya lang kag-abogado kay para maka-assist nimo para sa pag-file sa maong kaso, including na lang po ang kanang support ng imuhang pangayoon kang Jojo para sa imuhang bata. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa ka out. Same bed, but it feels just a little bit bigger. Song on the radio, but it don't sound the same. My friends talk about you, all it does is just tear me down. My heart breaks a little, hear your name. Kumusta ka rin yung tanan ng mga artista nga maghatag og kinabuhi meaning akong suwat tampo. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan, meaning ang dumanan sa usa ka awit. Ako si Jezreel. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, When I Was Your Man. Too young, too dumb to realize I should have bought you flowers. Had your hand, I gave you all my hours. Had the chance, now my baby's dancing with another man. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pala siyang kaagi ka doon? Magkining, usa ka babae nga taga Bas Diyot mo Alboal. Ang ito matatampo, nagdas sa nga Jezreel. Uy, naunsa ka? Nagpingsi ka manggod nga. Nakigatubang ni anang computer. Ay, lingaw lang ko sa akong friend nga nakig-chat ma. Taga Great Britain siya. Komedyante ka ayo. Uy, nakig-chat ka nga may uyab ka naman si Carlos. Ano man di ay kung makig-chat ko? Friend ramasad mi ini niya ni Joey. Dili man mi uyab. Unyag manguyab na nimo. Nanguyab, pero wala ko isugta. Ako naman sa siyang giingnan nga may uyab na ko. Unya, naibaw si Carlos na may lain kang kachat. Grabe sad ka ma. Laing ka chat? Meaning, daghan ko ka chat? Ay suma nimo. Sa uminat nimo pagsabot. Si Joey rama, uy. Kay nakig-friend request ni siya nako sa FB. Sa messenger ramang good ni mag-chat. Ug wa mahibaw si Carlos ini. Dili na kinahanglan. Secure siya nako no. Ayo. Uy, si Carlos na karon. Wa magpalibak ay. Lag out sa kunin akong FB ma. Nirabas Carlos. Bahala ni si Joey, uy. Kumanam tagsimba. Asa pagkagusto po soroy? Asa pa man to pwedeng musuroy din sa ato? Nga wa naman. Wa pa yung mga mall din ni pareha sa syudad. Sa bahay na lang to, uy. Magpaluto ko nimo. Ha? Sige ba? O sabi gusto na mong ipaluto na ko? Mangumpraw na ta. Alam sa putahe nga gusto kong ipaluto nimo. Tana!
Dagwag manong aba. Busog, gid kayo ko. Lami kayo mong giluto nga kare-kare. Ay, lami agi mo luto, ani akong uyab, uy. Buyag. Mo na nga ko na. Maminyo na kita. Di ka mapas mo na ko. O niya, ano sa pamanday mo magminyo, ha? Carlos, Jasril. Gusto na begi ko makakita og apo, ha? Gipulaan na mo sa akong naong? Ako, ano na ko magminyo ni Jaswell? Si Argy dili. Sige, gyud, tabangigi ko ninyo. Among gid ha? Magminyo na lagi ta. Dili pa lagi ko andam. Di pa mahimo. Patagbawa na ako sa akong pagkagawas nun, sa akong pagkadaga. Mubalik ka na sa syudad? Oo. Napupos mag-file ako nga bakasyon. Back to reality na ko. Ay, mingahon na sad ko nimo. Sige lang, good. Magsige, tagtawagan na eh. Mag-video call na ta. Ipanahisaw niya kasi mga parents nga pasulil ko sa syudad. Ako rin bahala ni mo. Dilit ka pasagdan. Promise? Hoy, ikaw ha? Kapilatan na ba ikapasulil sa syudad? Nya akong gasto ang tanan. Og safe ka ginako. Kay, wag ito ka binawangi. Wa ko ikaw hilabti. Kay taas kay ko respeto ni mo. Hala, kadaghan, nabaya niya sulti, uy. Nadi ko giingon nga ingon, ana. Wa, pero, giunahan natin ka. Advance mag-isip. Mingaw lagi ko nimo. Mingaon mo sa kunin mo, good. I love you. I love you too. Jasril! Jasril, balik ka! Pagdali! Wala si mama. Saan ka na ito po? Undangan ulit na ako papangugas. Tuloy ako si mama. Why are you here? I want to meet Jezreel. Ma? Unsay? Oh, kinuo ko. You surprised me. Why are you here? Remember the last time we chatted? I already told you that I'm coming here for you. I thought it's just a joke. It's no joke for me. Then you suddenly lagged out. Not online again. If you are, I kept on sending messages. Then no reply. You really are beautiful. In Messenger and in real. Where are you staying here? Ay, ginoo ko ni mong babayhana ka. Anong naabot man ang tawhana din sa ato? Ma, sana ka-chat me, na ngayon na siya complete address na ako. Nihatag sad ko. Abi mo ko kumedya na itong iyang giingon nga, muani siya sa Pinas to meet me. Maubitaw to nga nagsigi kong ngisi nga naabdan ko nimo ato bangas computer. Kay nagkumedyahay magud mi ato. Ganun nihatag ka man sa atong kompletong address, ha? Ingon siya nga maipada siya na akong package. Ay, so umanin ako, mauwi. Ay, sao naman lang kumahibaw si Carlos ini. May ubos gyud to. Masukok gyud to nimo. Usa lagi ako buhaton, ma. Usa man. I can no longer visit you here. You already know I have a boyfriend. And he's in Cebu City right now. But I'm loyal to him. I know that. But I like you so much. Listen. I can give you a good life. I can bring you to my place. Or I can stay here with you as long as you want. No. I love my boyfriend.
I'm happy with him. I have a friend. I can recommend her to you. She's a good girl too. I only Beautiful. want you. You. Only you. Maayo kay niya ka na. Ako nang giprangkahan si Joey, ma. Nga dili mahimong kami. Tungod kay may uyab na ko, si Carlos. Nay, naagit si Carlos. Nasa sala. Naghilak tong nakigsulti na ako. Ano man ni Jasmine? Carlos, pasultihaon ako. Sa din nakadawat ko balita. Nga may puti, may buti sa ato. Unya imong bisita. Pero paron ako espiritu. Dili mi uyab. Ako rin na siyang friend sa FB. Kalito na siya niabot ni. Nasyak gani ko. Dili na siya mo anhi. Kung may pagtugot ni mo. Nakumidyahay rami. Wa ko magdahom nga tinudon niya nga mo ani siya din O makigminyo siya ni mo. Mo ba? O bisugot ka na? Wa ko musugot. Tungod kay ikaw ang akong gipili. Sakitay ni. Ikaw ang akong gipili, Carlos. Mahimong ikahatag ni Joey na ako ang tanang kabulaanan. Pero ikaw ang akong gipili. Tungod kay mahal ka. Timan ina. Naunsa naman is Carlos, oy. Nagsige naman ang kunog hubog-hubog. Sukad na, nabalik gikan sa syudad. Hubog na lang kuno kanunay. Wala magganit mo balik sa trabaho. Pero magdawag tang magganas kinabuhi. Ma, Ipauli na magdito sa ila tong British. Nga ni anhi unta ni mo. Kaya magdito ni mo tagda. Hinala, sige. Ato si Carlos, ami to. Luoy di ako niya. ngarong dili naman siya makasabot sultihan, uy. Nga dili to na ako uyab. Hey, o lagi, dili ni mo uyab. Pero nga, nag-anhigib ka din sa ato, gasto lang yun og kwarta, aron makita ka. Ay, dil na gyud na. Dili pa ba di ay iko? Nga si Carlos maugay ako. Tanang haylo ba yung gibuhat ni Joey na ako? Wag yung ko magpada. Malakaw ko mga aduna ko si Carlos sa ila. Pinalagyan sa kwarto. Wag din eh, gawas. Mahimo ko ba siya sudlon sa iyang kwarto, Noy? Dali, suway na to. Pasudon ko ba yan sa kwarto? Carlos! Just reloy! Isulti siya di mo! Carlos! Ablihin yung bultahan. Kapila naman ito tinukto ko yung mga bli. Sige na kadug sa tingog. Huwag yung mga bli. Carlos! Carlos, ablihin ko pa. Magsulti ta. Bawa! Oh. Bawa! Uy! Ano ba ito ba? Ay, lakaw lang, uy. Balik ko niya din, just reloy. Na-depress di taon si Carlos. Ay, kaluoy sa din taon, oy. Sa ako kining tanan, ma. Sa ako kining tanan. Ayaw na lang basula pang imong kaugalingon. Dili mo tuyo nga mao kato'y mahitabo, di ba? Oo, ma. Oh, ang papa ni Carlos kining nanawag, ma. Hello, Noy? Nganong nanawag ka? Jasril! Wala si Carlos! Patay na! Oh, sa... Mauna day. Pag-ambi na mo sa kwarto, among nakita, wala. Nagbitay na, ugbog daw kayo. Dili! Too young, too dumb to realize I should have bought you flowers. Should have gave you all my hours. Had the chance. My baby's dancing.
dancing with another man. Murag githabon ka na ko ang langit og yuta. Wala ko'y lain na himo. Nagbinatay na lang ko og ilak. Carlos, hangtod ka dos ang andadon ko ang tulisok sa tanlag sa nahitabo ni mo. Dili ko tuyo nga pasakitan pa. Pasaylo ang taon ko. Manginaot lang ko nga unta. Kay naa ka naman cute sa laing kalibutan. Nga magbalinaw na unta ang imong pinag. Dili na lang ko kuto more power sa R&D. Mao kita mga hikalang, kaagi ni Jezreel, nga taga Bas Diot mo Alboal, uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagulahan, When I Was Your Man. Too young, too dumb to realize I should have bought you flowers. Your hand should. Ang mga kaagi kibata no duha sa radyo ni Mira Luna Tumulak, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higala, mga student ni Paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O bagay pada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Do all the things I should have done when I was your man.